akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang nga kinutlo gikan sa mga sa minahal namong tigpaminaw. Busa ko na nagkawis nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan buwa sa kahanginan og katambagan sa mga bawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpamaron ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabakong suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga siya'y hingkod ang pangidaron, minyo og may upat ka mga anak. Taga Pinamungahan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kain kini sa middle name sa akong ikaupat na anak. Nasayo po sa pasuwat ini ang nurse nga nagkuha sa akong details. Aron nyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Shay, salamat kay nakamatngon ka na. Hain ko Niya ka sa ospital sa syudad. sa syudad. Oo, naglisod mo ko ka sa pagpanganak sa atong ikaupat nga anak gud. Mga gida ka na nanamo din sa ospital sa syudad. Unya, ang atong anak, kumusta naman siya? Okay naman siya. Og lalaki ang ikaupat natong anak. Salamat. Salamat kay luwas sa daay ang atong anak. Hain man siya karon. Gusto na ko siyang makita. Di pa pwede. Ito pa sa nursery ang bata. Inura ko ta sa nurse kung okay na nga itupad nimo ang bata. Salamat in taon sa Diyos. Nga ulit ang akong pagmanak. Ang pangitan tigag pagkaon ha? Ano sa may gusto mo kaonan? Gusto kag sabaw? Bisag unsa. O mas maayo kung dunay sabaw. Aron may matutoy na ang atong anak. Tuo di ay. Unsay ipanganta sa atong anak. Nadugay man si Ruel pagpalit o pagkaon. Ay naman ka to. Ni Arbami sa syudad. Hi, ma'am. Magkuha lang ko sa inyong details, ha? O pangan sa bata. Asa man ang imong mister, eh? Doa pa sa gawas. Nagpalit og pagkaon na mo. Okay. May ipangana ba mo sa bata, ma'am? Nagsabot na mi ganina, nurse. May noon. Sugutan ni mo, ma'am, ha? Unsam daytoy atong name, ma'am? Shy. Middle name? Sa pagkadalaga, wa ko'y middle name. Kay wa man makasal ang akong mama o papa. Illegitimate ko. Illegit. Nurse? Murag nagduka pa man kaayo ka. Wala uy, kay straight siya akong duty ron ay. Pero padung na sa kumu-out, human kukuha sa inyong mga details, ma'am. Usa gayngan sa imong bana og iyang apelyado? Well, dugaya sa nimong nabalik, uy. Gipaabot pa na ako nga maluto ang tinwa dito sa akong nagtuan, nga tindahan. Payo kay init pa gini. Dinhi na ba ang nurse? Nagkuha sa atong mga detalye. O kung unsay atong ipangan sa atong anak. O niya? Nagsabot ang tagdaan sa ipangan sa itong anak. O lagi. Pero subaya ko no to sabi. Og natarong batog suwat sa nurse ang akong mga gipanulti niya. Nagduka man tong nurse nga nangutana na ako, eh. Unsa?
Recorded by X Thunder Gaming. Daan ako nagduda sa pagkuha og detalye sa nurse nako sa ospital sa syudad sa Cebu City. Kay nagduka siya nga nangutanan nako kay padong nakuno siyang off adto. Pero tungod sa kadaghan namo og gihuna-huna kay nagdali mi nga makapauli na sa probinsya kay may tulo pa mi ka anak nga nahibilin didto. Wa na gid namo masusi og usab ang records sa akong anak nga gianak nako dito syudad. Unya nang labay ang mga katuigan. Niskwela na ang among anak. Pag elementary niya, giunya-unya ra namo ang eskwelahan sa paghatag og birth certificate sa among anak. Apan diha mo graduate na siya sa elementary, gipugos na gyud mi sa maestra. Unya, ay wa na gyud tay mahimo ani Ruel. Gisigihan ako kulit sa atong anak sa iyang birth certificate. Kay gipangayuan ako no siya sa iyang maestra kay mo graduate na sila. Ala, sige. Atuunin ako sa syudad. Naan akong birth certificate, ma? Oh, tuwan na ang imong papa sa syudad dong. Nganong adto pa man sa syudad? Kay dito ka man ako ianak sa ospital sa syudad. Oh, mao day nadugay. Ah, si Papa na ninimo ay. Nabuta siguro ni sa syudad. Hello, Roel. Nana ka syudad? O, ganina ra. Unya na usa man ang birth certificate ni Iggy Boy nga di ba ni mao ang middle name? Unsa? Kay, unsa may middle name niya diha? Illegit may nakabutang diri. Ha? Unsa illegit ba, oy? Wala gina nakabutang diri. Dili ang imong apelyido. Nga naman eh. Hala, kinuo ko. Ah, nahinomdom na ko, Ruel. Dili ba ka na katong pagpangutana sa nurse nako kung unsay akong middle name? Ako to siyang giingnan, nga wa na ko'y middle name kay wa makasal ang akong mama o papa. Illegitimate ko. Unsa? Ay, nagduka, magud to siya, good. Ug mura gani og giwiris-wiris sa to niya sa pagsuwat. Basin sa word nga illegitimate, illegit rin na klaro. Ug maura sa iyang gikopya sa record sa atong anak. Sus, dako abay problema anyway. Hala, uy, sa may buhato na to, ani, uy. May naka-advise na ko diri nga wato kuno ta sa City Health sa civil registrar diri sa Cebu City. Wa-apply ta og correction of entry. Naalala, sige, sige. Ato na buhaton. Dili ni pwede nga anhi dinhi sa civil registrar himuon ang correction of entry. Magkinahanglan na mo og abogado ni ini. Unsa? Hapit na mo graduate ang akong anak sa senior high school karon. Og wa pagid ni namo masulbad problemaha. Kay kini laging lisod namo nga mobiyahe pag syudad. Og usa sa among problema ang budget sa pag-aso ini. Ang akong pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Ang nurse nga nagduka og pangutana sa akong detalye dito sa ospital sa Cebu City sa akong pagpanganak, nasayop sa pagpaminaw sa akong pag-ingon nga illegitimate ko. Illegit man hinuon ang iyang gibutang nga middle name sa akong anak. Unsa may akong buhaton ini? Ikaduhang pangutana. Nitry ko og adto ini sa City Health, sa civil registrar sa Cebu City, kay dito man ko manganak. Kay mo apply unta mi og correction of entry. Gibalibaran man ko, kay dili na daw ni sa ilaha. Magkinahanglan na kuno ko og abogado. Ngano man? Ikatulong pangutana. Kung magkinahanglan na gyud mi ini og abogado, mga pila man sad ka ang magasto. Asa man mi kaduol og abogado nga dili kaayo mahal. Ikaupat o katapusang pangutana. Makatabang ba ang ospital? Kay sila man ang nasayop sa pagsuwat sa entry sa detalye alang sa birth certificate sa akong anak. Kinsa masay akong duolon sa maong ospital
Kung wa na tong nurse, palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, siya'y. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, sanga ni Attorney Elaine Bathan og Dr. Rene Obra, ako una si Attorney Buen Alguno, ang makig-uban kaninyo sa ato ang tulumanon, kini ang akong suliran. Atong patalinghugan dayon ang problema ni Siyay taga Pinamungahan. Si Siyay na minyo ni Roel og dunay anak. Sa dihang ipanganak ang bata kay nagduka manggong nurse. Sa dihang nangutana sa inahan. Sa dihang nangutana ang nurse kang Siyay kung unsay middle name, ang tubag ni Siyay nga wa siya'y middle name kay siya illegitimate. Dako na lang kahingang ha sa magtiayon kay ang middle name silhang anak kay illegit. Imbis nga ang ibutang unta kay ang apelyido ni Siyay. Na problema karon ang ilang anak sa pag-eskwela. Mao ni ang mga pangutana ni Siyay nga atong tubagon. Una pangutana, ang nurse nga nagduka og pangutana sa akong detalye sa ospital pagpanganak nako nasayop sa pagpaminaw sa akong pag-ingon nga illegitimate ko. Illegit manoon ang iyang gibutang nga middle name sa akong anak. Unsay buhaton nako niini? Siya'y og tinud-on nimo ang nurse mahimo nga masuspinso ang iyang lisensya or ma-revoke ang lisensya sa mao nga nurse. Istrikto ang balaod under Philippine Nursing Act of 2002. Unsa man kini? Sumapa sa Section 23, Paragraph C ug D ning mao nga balaod, mahimong matangtangan og lisensya o masuspinso ang lisensya sa nurse kung dunay gross incompetence, wa makaperform og sakto sa trabaho, or negligence in the practice of nursing. Unsa kini? Gross incompetence. Wa ka naka-perform og sakto sa imong trabaho as nurse. Ang nurse, nagduka-duka lang. Kumpiyansa ra kayo. Sa dihang gikuhaan na og information ang bata nga bag-ong natawo. Gross incompetence. Og duna siya negligence. Pagpabaya sa trabaho. Busa kung imong ig-on siya'y adto nimo i-file ang kaso sa Professional Regulatory Board of Nursing. O mamatud-an ganing sad-an ang nurse, makuhaan siya lisensya or masuspinso ang lisensya sa nurse. Gawas niini, mahimong ig-on og kasong damages ang nurse ug maapil ang ospital. Nganong maapil bang ospital? Under the new civil code. Og duna ganin negligence ang empleyado, dunay vicarious liability ang employer. Unsa man ni? Ang empleyado nga naginanghag, pag ginanghag usab sa employer, ang danyos nga namugna sa empleyado, danyos usab nga bayaran sa employer. Ang pagbabaya sa empleyado, pagbabaya usab sa employer. Sa imong problema, ang pagdinanghag sa nurse, pagdinanghag usab sa ospital. Busa og damages ang hisgutan, duha ang pasakaag kaso. Ang nurse ug ang ospital nga iyang gitrabahuan. Asa i-file adtos korte. Ika-duha nga pangutana. Ni-try ko og adto niini sa City Health, sa Civil Registrar sa Cebu City, kay didto man ko manganak. Kay mo apply unta mi og correction of entry. Gibalibaran man ko, kay di na daw ni sa ilaha. Manginahanglan na kuno ko og abogado. Ngano man, tungod kay ang sayop sa middle name sa imong bata, dili kini ordinaryong butang. Dili clerical error nga mahimong usbon sa civil registrar. Pananglitan sa gitawag og clerical error. Usa ka litra ra mao diferensya. Ang pangan Mario imbes nga ang spelling M-A-R-I-O, ang nabutang nga spelling M-A-R-E-O. Pwede nga makausab niya na ang civil registrar tungod kay plain clerical error. Now, ang gender, pananglitan ang bata laki, imbis male ang ibutang, ang nasuwat female. Pwede ba nga kausab niya na ang civil registrar? Dili. Ngano man, tungod kay ang nahitabo
substantial error. Mausab na ang identity sa bata base sa maunga sayop. Sa opinion sa civil registrar nga imong giduol siya'y substantial error ang sayop sa middle name sa imong bata. Busa nang ginahanglan ka nag-abogado nga naman kay mo file na kita og kaso ngadto sa korte. Unsa man kasuha? Petition for correction of entry. Petition for correction of entry under Rule 108 sa Rules of Court. Ngano man nga ikaso pa ngadto sa korte tungod kay ang sayop sa apelyido sa imong anak substantial error. Kini maoy problema kay makagasto pang mga ginikanan. Now, arita sa ikatulo nimo nga pangutana siya'y kung manginahanglan naman yun mig abogado niini, mga pila man sab kaha ang magasto, asa man kami makaduol og abogado nga dili kayo mahal gyud basta abogado siya'y prangka-prangka lang. Kay ang mga abogado sama sa uban nga mga profession dunay tariff rate. Now, mangutana ka og pilay magasto, pasayloa nga dili ko makasulti niini sa kahanginan, kay nanginahanglan man ikaw nga moduol gyud, personal gyud kang makig-atubang sa abogado aron sabutan ang kaso o sabutan usab ang professional fee sa abogado. Dunay tariff rate sa mga abogado sama sa uban nga mga profession nga mao na gisunod sa mga abogado. Pero og gusto ka nga dili kayo mamahalan, mahimong moadto ka sa Integrated Bar of the Philippines. Kahugpungan kini sa mga abogado. Integrated Bar of the Philippines or IBP. Daghan nga mga chapter sa IBP. Sa Cebu, doon natay IBP. Mag-inquire ka ngadto kay ang IBP doon ay nagpadayon nga Free Legal Aid Program. Unsa man kining Free Legal Aid Program? Doon ay mga abogado nga mohandol og kaso libre og i-charge sa Free Legal Aid Program. Pangutana lang ngadto sa IBP aron maka-avail ka og libre nga assistance sa abogado. Ikaapat og katapusan nga pangutana, makatabang ba ang ospital? Diin ko mga anak, kay sila man ang nasayop sa pagsuwat sa entry, sa detalye alang sa birth certificate sa ako ang anak. Kinsa man say akong duulon sa maong ospital, nga wa naman tong nurse. Okay, wa na'y matabang ang ospital nimo siyay. Ngano, unsa pa may mahimo sa ospital? Ang korte na maoy magkausab sa problema sa middle name sa imong anak. Ang ospital, wa na. Wa na. Ha? Wa na mahimong ospital anang problema ha? Tungod kay korte na maoy mo usab sa sayop nga nahimo sa ospital o sa nurse. Recap na gamay ha. Una, pwede nimong pasakan og kaso ang nurse tungod kay dunay negligence o gross incompetence sa trabaho. Asa i-file? Adto i-file ang kaso sa Professional Regulatory Board of Nursing. Gawas niini, pasakan og kasong damages. Duha ang file ang kaso sa korte, ang nurse ug ang ospital nga iyang gitrabahuan. Now, tungod kay dili man ni ordinaryo na nga butang ang sayop sa middle name sa imong bata, korte na maoy makausab ani og mokuha ka na og abogado. Para dili kay ka mamahalan, pwedeng moduol ka sa Integrated Bar of the Philippines or IBP. Akong balikon, wa nay mahimo ang ospital aning problemaha sa imuhang birth certificate sa bata nimo tungod kay ang korte na maoy magbuot. Angay ba o dili nga i-correct ang sayop sa nurse o sa ospital sa birth certificate sa imong anak. Kadalanguna siya'y salamat kayo sa pagpadaan nimo sa imuhang problema dinhi sa ato ang tulumanon. Kini ang akong suliran. Sangan ni Attorney Eileen Bathan o Dr. Rene Obra, ako si Radyoman
Attorney Buen Algono, nagpasalamat sa inyong pagkaminaw. Himayaw ng Ginoo, maayong adlaw, Pilipinas!